Oh, mga kabungot, ingon dili kawatan og butong ang taga Cebu. Nya, ngan malaging nangawat malaging nag mga butong laging taga Cebu mga kabungot. Oh, tanaw ra kabungot to nagdalay-dali pa hadlok abdas tagiya. Oh, sa grabihang ko ng mga kabungot Mga taga Cebu, mga kawatan kayo og butong. Oh, may patarong-tarong pa og kuanang usa. Nya, paibog-ibog pa awar mga kabungot nagpaibog-ibog pa no? Ingon di kawatan og butong nya mao ra sa mga kawatan og butong mga kabungot nga nag-helmet pa asa ka adapitan ni sila nga bukira nga nangawat og butong nga nag-helmet man ni sila basin siguro og layo-layo siguro ning lugar asa ka ni mga kabungot no ato kuno nang i-check mga kabungot kung asa ni sila dapitan nangawat og butong kay ato ni silang i-report sa tag-iya kay murag dinhi na maayo ng ila kamo mga kabungot basig nagkailam mo aning mga tawhana ato nang i-report ni sa mga barangay or sa mga pulis kay murag sige naman na sila pangawat siguro ning butong mga kabungot no kay murag man og paspasay ni kayo sila mukaon kay hadlok mapsas tag iya.